sa manindot og madanihong mga baybayon hangtod sa kabukiran nga puno sa mga kahoy, kini mao ang yanong lungsod sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo nga daghan og ikatanyag ang lungsod sa alkohol. Ug mao kini ang lugar nga amo kamong dalhon aron atong sayran og susihon. Naata karon sa lasang sa lungsod sa Alcoy. O bani ako ninyo sa pagdiskubre kung unsay naa aning lasanga. Tara na. Mao kini ang Nogas Pares nga gigasahan og abunda nga flora and fauna nga mga endemic ug usa sa nagpabiling kalasangan dinhi sa Sugbo. Samtang kami naglibot-libot sulod dinhi sa kalasangan, among nakita ang brown lady sleeper na orchid. Amo sab nga napalgan kining color yellow nga susama og buwak nga root parasite. Dito amo sad nga gikahibalag ang mga sakop sa Cebu Provincial Tourism Office nga nagpaigayon og pagtuon sa mao nga lasang. Niya din mi karon sa Mount Nogas sa munisipyo sa Alcoy. Nagkandak mi diri og assessment sa ilang forest unsa pa yung mga species sa kahoy nga naa og ang diversity pod ni ani para makita namo kung unsay impact sa tourism nila diri puhon. Kining maong lasang haom kaayo alang sa nature trekking o research, sanglit gigasahan man ang kabukiran sa abundang mga tanom ug sa nagdaiyang mga buwak nga dinhi lang nimo makita. Samtang dinhi sa patag sa lungsod sa Alcoy, daghan usab kining ikatanyag ang ilang garbo, ang Tingko Beach. Ang Tingko Beach sa kailadong lugar dinhi sa Alcoy tungod sa iyang puti o pino nga balas, punan pa sa limpyo ug tin-aw nga tubig sa dagat. Ako din si Rosel Cicelio, nagtrabaho sa opisina sa tourism. And ang akong ikapanghambog dinhi sa Alcoy, ang among mga beach diri, ang among kanang lasang which is largest forest diri sa Cebu, and ang among beach diri daghan jud ang muari tungod sa kanang ang balas diri puti. Mao kini ang lungsod sa Alcoy, usa ka manindot nga lugar ug way sama katahom sa huyuhoy sa langgam nga siloy. Kini si Sam Monte Carlo hangtod sa sunod natong episode sa Mag-uban Kita.